Mga sidewalk sa barangay Tangki, Talisay City ang gipaubos sa clearing operation. Mga istrukturang ana sa sidewalk gipangguba. Ang report ni Femari Dumabo. Giguba kini mga atop parte sa tindahan ug gipangkuha kini mga lamisa nga nakababag sa mga agianan. Gikarga kini sa dump truck nga iya sa kagamhanan sa dakbayan sa Talisay. Gihipos sa sabang mga stall sa kananan nga nakaali na sa sidewalk. Mato di Edwin Yerves, Pangulo sa Anti-Vending Task Force sa Dakbayan sa Talisay, nga gipadad-an na usabog notice sa mga barangay kalabot sa pagpatuman sa road clearing diha sa mga sidewalk. Ang nagpadala niini ang DILG. Usa sa mga daghang nag-ali diha sa Daplin Sedan sa Barangay Tangke ang mga guba nga sakayan nga lakip sa gikarga. Hinoon mato din Nervous nga kung adunay gusto mukuha og balik niini ila raos sab ibalik. Apan pasidaan nga di na subli mag-ali pa diha sa sidewalk. Nakakoordinate ko sa barangay kaya doon na may letter request sa barangay nga mag-clearing operation dito. So atong reaksyonan kagahapon tungod sa lalaging kamando ang gikan sa DILG Manila. Sa DILG nga wag yung obstruction diha sa sidewalk. Giulagway usab nga sabal sa panan-aw ang giparadang mga e-bike. Mato din Nervous nga pipila ka adlaw una nila gihimo ang clearing operation. Ilan ang gipaybawdaan ang mga apektado aron usab paghatag kanila og higayon. Atol sa clearing operation, anaa ang presensya sa kapulisan og si Titoda. Isunod usab nila sa operasyon ng uban pang mga barangay sa Dakbayan. Uban ni Clans Gabutin og Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.